Drama presents. Unsa may imong hilakan? Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw! Stay away from him. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay ako isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I only live to love you. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Ikaw, kontento ka sa imong eksperyensya karon o ba ni Adawiya? Anan, lingaw ko gaw eh. May pagkasipat siya, di ba? Mao gyud. Maliog lagi kag dili ka abtik nga musabot sa isulti niya. Ang nayan siya. Gamahimong professional. O gyud. Utukan ang bata. Naingon na siya ni anak karon. Muli ko'y usahay ang sinultihan tungod sa sakit niya nga naagian. Kay ang inahan nga mauntay angay nga wamping sa iyang anak, mao na mahinuoy nagtukmod aron siya masugamak sa kadaot. Hinoon, naamasay rason ang inahan. Nagtuo siya nga husto ang tao kay iyang gipugo sa pagpamana sa iyang anak. Pero may panahon pagaw aron nga matulid ang kinabuhi ni Adawiya ato siya tabangan. Muna di kag pinandupo gaw na. Hilong gaw eh. Ato sa niya ito ng gatos gaw. Ayun to sa Adawiya. Tuwain taon, misuksok sa suok. Ingon siya anak basta kapuyo na tingali sa iyang ikaatubang. Biyaan kag way papalanghid. Dili mahimo nga mausik ang iyang kinabuhi gaw. Tungod lang sa usa ka sakit nga kagahapon. Kinahanglan gid siya nga makamubuon parehas ni Aliyah. May muot ko ni mo gaw. Pinaimutang ikaw masulti. Mura di kag pinandupo. Hilom ni gaw eh. Tinuod bitaw yung mga isulti gaw. Kaya kayang ugma nga nagpaabot ni Aliyah sa unahan. Nya kinabata tukan sab na. Kung imo siyang tan-awon murag dili gid siya bukid nun ba? Sa pamanit lang daan. Oh, WOW. Wow. Kabantay ka gaw. Ewan si Adawiya gaw. Pagkanindot sa dugnaw. Nya lami kay hagkan gaw ba? Gusto na ko siyang gahinan og panahon. Aron sa nga matabangan nga makalingkawa sa sakit nga iya taong naagian. Yes. Dako gid kay kag ikatabang gaw. Kay karon pa lang gani ako labantayan nga gaan kayo ang pagbati ni Adawiya diya nimo. Gani, kabantay yung gaw. Kung sa imong kamot sa imong bulsa gaw, murag pinandupo kita na. Pero, gaw, saltihan di ka, way sambog na mali siya nga akong tinguha, nga matabangan siya. Laybaw ko. Matabang yun ba? Laybaw ko gaw. Gani, Og mituo ko nga andam ka muhatag niya sa usa ka gugmang tinuray. Klaruhan na, uy! Gugmang inigsoon ba? Aw, lagi. Wala kita ko makit si Harry. Hastasat si... Kinsa galit nga atong tumboy? Ay, ambot ay nalimot ko. Kung sa kuy interes nga makailan ako siya kung kinsa siya. Nadali na ta maghisgot nila. Uy, Ada, mahimo ba? Oo. Pero, kita ka nang nagdoong din awa o. Oh, siya na sad. Si Bat, dali!
Dagan ko ga. Oh. Oh, sa ikog inang hastak ko inyong likayan. Ha? Ang hadlok mo kaliya. Hadlok na ako? Amigo man to ni mong among gilikayan, no? Baw ko, kaya kakita ko. Ako sa siya nalantawan ganina. Ugo, amigo ming Harvey kani adto, pero dili man karon. Kaya naman sa kong gilikayan. Nga naman, ay imo tingali siyang giaway. Di pa puutan man to si Harvey. He, diretso ba kag ingon nga buotan tong Harvey? Ano, nagtipon mo? Nagkauban mo dugay, mauna suhito ka? Ha? Padalang kas dagway atong lalaki ha. Mauna ni Guro dahin kang buotan siya. Mugyod. Nag-away di ay mo? Ha, Cha? Ako, wa man kong gilabot niya. Pero ako nabatayan nga iyan kung giisip ka kaaway ron nga di amigo. Pamilihay lang sa ko. Aron di may makabangga kay lisod na. Di na ko kumaong mungisi kung makakita aw, masakitan ako. Ay, kamako sa buk masuko gud. Dili ko gusto gud nga na ako'y kaaway. Maumiga kita ninyo, ha? So, tihilan niyo ko ninyo, gilaptan mo, Harvey. Kaya ako rin may bawa niya. Ay, klase na nako. Ato na taad ha. Gaw! Gaw! Tanaw sa dawiya, gaw. Wagid mamilok ka nagtanaw sa iyang bahay nga giayo na sa mga panday. Nakikita ka sa gilaw siyang mga mata, gaw? Gilaw yung mata ni gilaw. Gilaw tinuod. Distansya naman tuod ni atong nimutangan gikan anang iyang gibarugan pero ano klaro kaya na akong makita ang kahinam kalipay nga kanang may iyang hinay-hinay nga nakita niya gibag-o ang iyang Pinoyanan. Pero gaw, abi nimo glimbog yo ko. Kung ganong mitugot lang sa nang mga ginikanan nga mag-inusara siya ng bayan, no? Oh, wa man di ka diya sa udang panagatubang atong iyong inahan, no? Yan, miya ka. Sirit kay lakaw nga, way panamilit. Ha? Sirit ka pa, bugo. Mura mag 910, alit man lang, sirit man lang. Way kay panamilit, kay mura kagyo ka nang gitukoy sa iyong inahan atong higayon na. Himuon gid nimo isyu, no? Ditiin? Ditiin? Dakon ta na? Dili. Takdan ko nimo, ha? Dili. Takdan ko nimo. Di dakon. Lagi kay dakon na gid ni. No. No, ha? DJ Max Ribex. Ako ang magol. Ano magkukuno ni? Kana si Adawiya, wa man din ang bagdako nila, kundili sa iyang apuhan, mama siyang inahan. Unya kana si Adawiya mismo ang miatiman sa iyang apuhan dihang nasakit na ni o nagbedridden. Mura magpinandup po. Hilom di ay. Pinimutang so, padayon ko kayo? istorya, dili. Padayon. O, sige mo na to, ha? Oo. Nagbedridden. Kay pinangga man kuno kay ng bataa. Ay ko barawagod. Sige. Padayon ko, dili. Padayon. Sige, sumpayan ako, ha? Oo. Ang pagkamatay sa iyang apuhan, ang usa sa ilongdan nga wa madawat ni Adawiya. Punaan pa sa gibuhat sa tao nga nag-among-among niya. Nag-among-among? Walang na. Luoy kayo. Luoy. Musimang usahay ang istorya. Bitaw. Ug peligro nga musangko lahin on ngadto sa dili gid maayo nga sitwasyon. Kung pasagdan siya ng iyang kondisyon karon, butang nga dili angay mahitabo kay usi kay si Adawiya. Intelihente ng bataa. Payhayag pang ugma nga nagpaabot niya sa unahan. Kung ato lagi siya matabangan, gaw. Gusto kay gaw. Ug nalipay ko, gaw. Nga wa ihikaw sa Ginoo ang atong gipangayo. Doon na may kontak na kong nga sponsor, gaw. Sponsor. Para maoy mo shoulder sa tanang gastuhan. Kung ato siya patambalan. Wow! Wow! TYL! TYL? Thank you, Lord! Thank you, kayo. Salamat kay Lord. Tingali kung wala siya mapasahi sa gutom, dili ra gid tatingali na siya mawa sa iyang maayong panghunahuna, usahay, di ba? Usana. Kabantay ko. Gutman taon, gaw. Mao lagi, kabantay ko na, gaw. Pero abi nimo, gaw, mas dako og ipikto ang kanang bating kinabuhi nga iyang natilawan. Wa na tong tawo nga gipugos sa iyang gidikanan. Gipugos yun nga iyang minyuan, di ba? Kabantay ka, gaw. Bantay ba ka? Kabantay. Ang gani. Imagine ko nang pahimuslan ka sa katao nga wa gyud luna si mong kasing-kasing, ha? Sus, tablar gi-torture ka na, di ba? Mentally tortured si Adawiya. Maong inanay nga naguma ang kanindot sa iyang ganang mga pinsamyento, gaw. Panghuna-huna. Mana, pinsamyento. Ang ato siyang luwason, gaw. Atong dadon sa doktor si Adawiya. Aron nga ma-check up ang iyang kondisyon. Sige man ang mata ni mo. Abi na kong wa ka.
Mao nang mipatuyang sad kaglupad. Sod na, magsulti ta. Kumusta na ka? Probs. I'm good, tita. Nakasiguro ka? Yeah. Ya, ha? Unsa ba kay imong gikalingawan ron, ha? Nga muragwa naman kay ganang mo pauli og bay? Unsa man? Doon na ka ni babaeng gikabuangan og nakig-live-in ka na? Kay nagdali kas pagpas ag problema? Og nabuang ka stroga uban anang bag-o nimong mga barkada? Ha? Nasya ka. Kay nakatag-an kong nag-inamaw ka, no? No. What ito, eh? Promise. Wala ko makatilaw ng druga. Kontra kaya ako na dito. So, willing kang magpa-drug test? Sige. Huwag ko makumidya, ha? Karon dayon, uban ako. Kay pa-drug test tagit ka. Dili ko gustong tipunan og tao nga nagpakabuang anang droga, Harvey. Kay gusto pa kong magpakabuhi. Wa ko mangandoy nga mamatay og sayo. Mong kinahanglan kong maniguro. Kwan, tita. Pwedeng mangutana? Go ahead. Kasi naghatag mo idea aron magduda ka nga nigamit og droga. Harvey, kinahanglan pa ba nga mag-agad kog unsa itaho sa laing tao? Ang akong utok ang nagdiktar aron pangutanon ka. Aliyah. Huy. Lo, silingan naman unta ta pero wakit kadungog. Aw, lisod sad kung magpabungol-bungol cute. Huy! Ay! Grabe ka, ha? Nasa ka, uy. Nasuko ka? Nasuko ba ka sa may akong saan ni mo? Wa, good. Gisangpit ta kag kaduha. Pero wag gyud ka motubag nako. Kinsay imong gihuna-huna di ay? Ang akong assignment. Nagbuhat kasi kong assignment. Unta po ni mo disturbo, ha? O pabiya ko mahuman. Ay, sorry. Ay, sige, padayon na lang sa nang imong trabaho. Unya na lang ta mag-istorya kon manghigda na ta. Ada? Unsa? Nagunsa ka ron si Daddy Del, no? Apin ako di ka pa disturbo kay nagbuhat ka sa assignment nimo. Unya na lang ta magtabi, ha? Kay tingalik ako niya ipasanginlan nimo kon masayop ka. Uy! Uy! Apil ako ray kamaong maghinuktok. DJ Lax Remax. Asa may problema? What's the problem all about? Wa man. Nauna-una lang yun ako sa Adawiya. Yay. Bag-o ronda. Imo kong gipakalitan ka. Nga no good. Kaysa daghang mga babae nga atong na-encounter sa atong while naata sa atong mission, mga babae nga mas maayo paganig mga dagway ug normal pagani kay ni Adawiya. Pero murag naanay Adawiya ni nabubo karon ang imong atensyon. Nga ano man na do? Ayaw butang ihugaw. Kanang utok ni mo kay wa gi laing kahulugan. Mura sa kag Fernando, ho? Tawa. Ako pasabot ni mo. Ano ka karon? Way kahulugang bati ba? Kini akong pagbati. Gato ni Adawiya wa ni interes gaw. Aw. Ako lang yaw natimbang-timbang nga usik yun kung hingpit ka maguba ang iyang panguna-una gaw. Maong nalipay yung kay ko ganiha. Sa dihang wa siyang balibad nga dadons, doktor. Gabi ni mo gaw. Mas nalipay yung ko. Dihang nagpasalamat siya dako ni mo kay imo siyang patambalan. Dili ko na siya gustong masakit. Bitaw. Lain ang komedya, no? Nalipay sad bitaw ko sa gipakita niyang kaikag nga magpatambal. Atog yung iyang po ang iyang kaayuhan gaw. First day pa lang nga ako naibawaan ang iyang kondisyon gaw. Ako nang gihangyo ang Ginoo. Nga maulang untay, ihatag niyang pinaskuhan ako ang kaayuhan ni Adawiya. Ha? Wow! Imo kong ipabili, Brunda. Uy, tita? Moni, gusto na kong makita ni mo. Ngagikan sa eskwelahan, mupauli kayo din sa bahay.
Dili kay maglatagaw ka bisag asa nga dili lang nako mahibaw-an. Kung masuri ka pa, panangid, kay dili ta kapugngan. Pero, kana kon, ako sang mahibaw-an nga clean fan ang tumong sa imong ubanan. Dili kay magligoy-ligoy ka. Kay maayo nang masawit ka, Harvey, ha? Nga ako, bisag nahibaw ko nga pwede ra kay ko saon nang maghinanggaw sa kong pag-eskwela, kay naabitaw ang akong mga kinikanan nga may kayas paghatag sa tanan akong gikinhanglan. Pero no, wa ko mag-abusar. Ako paghihapon gihuna-huna ang ugma nako, Harvey. Kay mito paghihapon ko, nga bililhon gid kayong hustong edukasyon. Mao na din kamot gid ko. Hinungdan nga nakahuman ko og propesyon. Babae ko, Harvey. Pero dili ko gustong magsalig. Oh, much more nga ikaw ang lalaki. Og dili magit nimo malalis ba? Nga ikaw mamahimong haligi sa panimay nimo? Kung magtukod ka naman ganing og kaugalingon nimong pamilya, Harvey. Maong reminder lang. Labani gyud ang gigasto sa imong ginikanan aron mahimo kang tinuod nga tao. Thank you sa advice, tita. Ako nang tibanan. Alia! Alia, kaliatan! Kaliatan! Alia! Ikaw na, Sad? Hey! Asam ka? Gaya, gusto ba kang mag-isultin mo? Di ko! Wait! Palayo na ako! Ay, hindi ka niya! Ano? Ay! Buwan ka! Ibo kong gihagog! Magukod mo! Kailan kang kinsa! Sorry. Tita? Misinggit man ka. Ha? Hapit ka o ruma mo ang gitamparos ta ka. Ha? Tanawa, ha? Kung nahitabo pa ka, ngawa ka din sa bay o giurom ka. Unya, way makapukaw nimo. Patay ka. Swerte ka pa, kay giablihan ra nimo ning imong kwarto. Og maugay akong pag-agi, kay doon na unta ko'y kuhaon sa sala. Og maugay pagtugbaw sa imong tingog, maong gisod ta ka. Kitas kong api hantod karon nga igo sa mong tamparos dito eh. Hinay raga ito. Pero magpasalamat ka. Mausad. Salamat tita ha? Forget it. Ang masagpasagdan talang ka. Mo na ha? Lesson learned. Maong warning na ko ni mo, Harvey. Bisag asa ka pang dapita mo adto og mong soroy, bahala ka. As long as dili ka magpabadlong. O kinahanglan nga mo pauli ka gyud sa hustong oras dinhi sa bay. Okay? Oh, tita. Uy, sabay mong ginamguhan? Nahapit ka naman lang yun maimpas rong gabi una? Kung wa pa ko makapukaw nimo? Ligno? Ha? Istorya ng gubigan niya. Nga akong classmate. Baligno. Exaggerated kayong daog istorya ba? Akong kauban. Nga taga-probinsya ba? Marigit tinuod. O tingali nga, damgo na noong ko gilad. Okay. O sige na. Balik ko na og katog. Kay may time ka pa. Nawa ako duka tito eh. Ligo lang nun ko. Sa kaya nag-enjik ang istorya nga bati ni Tita Pauline? Nagduda man ako nga may gibuhat ang anomalya. Diskarte siya ta. Para iwas gulo ba? Ugnaw sa ko. Ako sang hiyoon akong mga barkada. Ako sa buton. Magbuhay good boy lang sa ako ron. Kay init pang buti Tita Pauline sa kakaadlaw na akong absent sa bahay na. Ako kang chatan ng grupo. Tagsa-tagsa og pasabto na ko. Kantin siya ba? Kuhawan. Tulog ko mag-chat ito. Kung dili pa ka ni Daddy Del, no, Ada? Nagkaon lang ang tagihapon taron og kamuti. Bitaw sa, swerte kaayo nga atong nakaila si Daddy Del. Og swerte ka na ko, Alia, kay kun wa pa ka, di ko mailhan ni Daddy Del. Unya,
Kay iya matang gitabangan aron nga makaabot ta sa mga dapit nga wa gyud nato matuman sukad pa kaniadto. Maong dili gyud nato pakyason si Daddy Dels iyang damgo para nato ha. Ada, hasta sila si Mami Merced ug Ate Shin. Okay. Pwede mo join? Hi. Pwede? Sige. Luag pa man ang lamisa. Balik upat man katao ang dapat mo okupar din hi. Ada. Pwede ra, uy. Di ba, Aliyah, no? Bitaw. Okay, sige. Thank you, ha? Sige na, lingkod na. Harvey. Harvey ko. Remember? Excuse, ha? Kay mag-order lang ko. Palihog ba, ayaw pakita og bati nga reaksyon, Aliyah. Kay wa gyud tay dag-anan. Mong pwede ba sakay na lang? Di na lang ta magpasabot nga gusto nato siyang daganan. Nakasabot ka, Aliyah? Ha? Nala siya. Naon ta? Tulog ka burgers o drinks sa akong i-order? Salamat ha. Busog na ra ba unta ko? Sige lang, good. Nahinay ka ng imong bahin? Sige, salamat. Shin, unsa may imong plano? Ikaw ang mukuha sa mga dalaginding sa school o ako? Naibaw ko nga dili gyud ka makalugar karon. Nalimot day kasi magisulti na ako gabi nga may commitment karo mga orasa. Ay hala. Thank you, nak. Nawa gyud na sa akong huna-huna da. Ayon saon nga nagdungan-dungan masadning akong mga ahente sa iyuta sa pagpangimbitar na ako. So, please, ikaw na lang sa anak, okay ra? What your problema, ma? Peace. Please. Friends lang ta. Di mo ko utang tao good. May lagu pasaylo kung na-offin mo na ako, Aliyah. Ada? Please. Kalimtan to ninyo, ha? Total, niyan dito sa eskwelahan. Pwede ba? Please na ta. Siluan lang ko sa kong mga bati ang komedya, Aliyah. Promise, diyan tumausap. Ato naman ka itong kalimtan. Sige, hilom na kay manggawas na si Ada. Basig naan ang among sundo. Salamat sa snacks, ha? Sige, amping mo. Bye! Hala, uy. Wag yun ko magdahom. Nasayop ko sa pag-ila ni Harvey. Maoy akong pagtuo, Aliyah. Kay nakita bitaw nimo ang iyang mga reaksyon o sinultihan. Di ba, gentleman di ay kaayo? Mo gini ako nakita sa diyang ato siyang gibaligyaan og saging dito sa atong bukid. Pino ba yung kiglihok? Maong naglibog ko kung nganong ato gid siyang gilikayan. Karon, kalma na ko kay ako naman siyang gidawat nga amigo. Oh, Harvey. Nisamot kityo kagwapo ay. Uy, sige atay, uy. Ikaw ang hulog ng langit. Ikaw ang aking pag-ibig. Murag inspired man kaayo si Ada. Ati, tell me, okay ra inyong adlaw's klase? Way problema? Okay naman kaayo Ate Shin. Meaning? Thankful ug happy kaayo mi nga nakapadayon mi sa among pag-eskwela. Good. Pag binuutan lang gid mo ha para matuman ang inyong mga damgo. Yoo! Kanindot sa kong bahay bisag wa paginhuman. Duha ka adlaw na lang, gikan karon adawiya.
Nindot o niya kayo ang imong bay. Kay, mahuman naman niya ni. Musamot ni kanindot. Labi nag mapuno na niya sa mga gamit, Adawiya. Asa man kong ipalit. Oh, si Sir Del mo'y mohatag ni Mustanan. Ha? Oh, Adawiya. Ingon na nakabutan si Sir Del? Oh, tungod kay tao siya. Nga dako kayo og pagtahod sa Dios. Pero hain siya. Hain naman! Sir Del! Sir Del! Sir Del! Oh. I'm here! Adawiya? Adawiya! What's wrong? Adawiya! Ngano ka? Abi na kong di mo namang gibiyaan. Wa. Dito ra ko ni mama nimo. Nakigsulti. Aw. Sa di ay. Buangan ako. Abi na kong bilakaw na ka. Kung milakaw, o kung nibiya pa si Sir Dele mo, wala akong tatamag kasulti, Adawiya. Kay dili man siya pwedeng mabiya. Ngawa ko. Kay ako ba yung driver? Ubitaw sa katanga yun ako. Nabugo yun ko. Dili, Adawiya. Dili ka bugo. Dili, Utukan ka. bugo ko. Kaya may utok pa. Ako na tanggi patay itong tawang nagpahimos na ako. Naglugos na ako. Pero bugo ko. Bugo! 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 Shh, gusto na. Gusto na, okay? Gusto na. Ayaw magbiya eh. Dili. Dili. Mahong ay nagkasuko, haba? Oh. May I help you? Ganihari kong nakabantay ni Muda, nga nagsigi kag scan na imong libro. Pero klaro kayo nga, wa pagyud ka makasiguro kung asa kang dapita mo basa. It seems like, wa kasi mong huna-huna, Harvey. Kung unsa ka ng imong problema, pwede kayong imo na i-share na ko. Kay kung kaya man ako ang pagtabang og sulbaro na, I'm willing to help you. Thank you, tita. Pero, tuhoy lang ko nga, wala labot ini ako pag-eskwela, tita. So, I'll assume na it's personal? Mga millennials karon. May gatas pa ganing baba. Mangibog na. Usa ka ba ang mga klasiha, ha? Harvey? Look, dili ta ka mapasol kon sayo kang mangibog og babae. Kay sigon sa akong nahibawan, ingon man sab ni anang imong amahan. Di mo ko sure kung na-crush pag ko niya, tita. Pero ang ako'y kasulti nga, gigopahan lang ko niya. Okay. Nagkasiguro ka man uwa anang imong gipati. Paminawa ko, ha? Just in case, mulikoy ng utok nimo og maunalay imong mahibaw-an nga gusto ka na mo kundat og sayo. Please. Please lang, Harvey. Ayaw yung pasagdang imong pag-eskwela, okay? Promise, tita. I remember nga gusto kang mag-pilot. Yes, tita. Well, kinahanglan nga makabot yun na nimo, okay? Go. Puro maglakas kay tama sa Adawiya ni mo. Sapa niya ka, eh. Bantay ka, bantay ka. Di mo na lang huna-huna, eh. Ikaw ba, ay pagsilos god? Kay babalhin na lagi na diyan nimo. Iyan na lang huna-huna. Ay, kiin go. Ay, kiin. Idol ka niya. Tungod na sa atong pagtabang niya, gaw. Pero go, saan ka, no? Kung patinuod, no? Kung pananglit ba? Babalik yun sa normal ang kondisyon sa iyang utok. O niya mo, bati yun sa gugma ni mo. Ala, kumantay ka, gaw? Saan mo na? Ha? Maka ako kas pag-ignore unya niya? Ha? Kaya mahibaw ka kung unsa siya ka sensitibo sa
I'll assure you. Kakuto ba na diha gaw? Dili mahimo nga akong sakyan kung pananglit mahitabo man na si Bakulang nga matinuod ang imong giingon. Kuto ba na si Adawiya sa paglaom sa wa? Aliyah, hain na ka si Chacha, no? Ambot, pero naibong ko. Sukad na to siya na amigo pa. O makuyog permi si Harvey sa kantin during sa atong vacant time. Wa naman magparamdam ang tumboy sa? Nga na ka? Ipadayon ba baka siya sa pag-eskwela, sa? Na, si Harvey lagi makatubag, ana. Naaraman. Dili ba friends man mo? Kamu ganito nagkuyog dito sa bukid kita nakita ta? Oh, bitaw. Unya nga nung dili naman kamoy nagkuyog karon. Kay nalingaw si Chacha sa bag-o niya mga friends. Sabot-sab ko nga, wala na siya ibid-ibiran ba? Ha? Ang nakugang man mo. Imposible ba? Kamugahin ito sa inyo kay ang iminyo mo sa'yo, di ba? Sila. Sila? May mga pangandoy nga motiwas gid og eskwela. Na-miss man sad namo si Chacha kwet kay maayo maguto siya namo. Maayo pagtuo. Nganong ina man na imong gisulti. Moingon ba ka nga bati og kinaiya si Chacha? Dili oy. Ako sa kutong amigo. Maayo man si Chacha good. Ganahan ko niya. Ha? Kung manguyab si Chacha ni mo, sugton ba mo siya? Ni, kaluod. Magunay ming pulis papay. Moabot man gid kay gayon no nga naay manguyab nako. Ay lang sa ng tumboy oy. Pero ang ako yung ikasulti, nga dili pa jud ko mo apil anang uyab-uyab kay magdoktora jud ko. Ako sad magmaestra ko. So, sorry nila ng mga laki. Mao gyud. Hala, cellphone nag-ring. Girls, Daddy Del. Yay! Hala! Si Daddy Del! Okay. Pag-istorya mo kay magkuha kog drinks para ninyo, okay? Hello, Daddy! Hi, Daddy Del! Hello! How are you, mga angels? Si Aliyah, Daddy, ni samot og gwapa, ni puti pa gid og maayo, Daddy. Yes, ako na nakita. Parehas mong duha nga looking good and pretty. Kasi mo na nahalin. Yung totoo, ay kalimot pasok ko si Lord sa bata nga bakakon. Bawang sulti ko ninyo sa tinuod. Ang tinuod, wagi mahalin na mong duha ni Ada, Daddy. Kay dili man open ang among mga heart para mo dawat og mga lalaki this time. Kay wa mi laing gimahal og mahalon pagyud kun dili ang among pag-eskwela og ang among dream nga mahimog yung mga professionals. And besides, it's only you that we love kay love man sad minimo. Oh, how sweet. Kanindot paminahon sa tubag sa mga inosente. Daddy Del? Yes, Aliyah? Ikaw ra gyud ang among mahalon sa tibuok namong kinabuhi. Milagro nga da. Nauntuhan kag mata. Milagro kayo da. Naniguro ko pahuway kaya nagplano ko nga mamauli tag Cebu. Oh? Oo. Doaw na to ang mga bata. Gabi nagkasulti mi. Nanawag man ko nila. Kimingaw may nukog kalit ka eh. Og sa samang higayon, mura man nukog. Mibati og kakulba. Kakulba nga gipaluyuhan og kahadlok. Og na ang kaikog sa pagpakikita. Mangugma, magpasibota. Gusto na ko makakita nilang duha. Ug aron dili sad nga mausik ang atong panahon ba? Sa pag-adto dito. Ato na sa niyang gahinan og kuan kining oras sa pagduaw ang uban natong mga natabangan sa ubang mga dapit dito sa atong lugar. Naibaw ko. Naghinam-hinam sa to sila nga atong malili dito. Sakto yun, sakto yun.
Hinay ay. Hinay kayo. Usman ko. Kasugaw eh. Piho. Timing ikaw. Nakisiguro ko nga mo ambak tos kalipay si Aliyah. Kakita ni mo. Time pa, nga nung nagkaingon magkaana. Abi ni mo gaw. Anay ni. May gihangyo mo na ito. May gihangyo to na ako. Tagtao na ganito pero nalimot pa ko tungod sa atong pagkabisi ba. Nagchato na ako. What? Kano saan mo magsugod og chat-chat si Aliyah? Wait. Miingon dito ka nga taod-taod na, di ba? Oh, and what's the big deal, gaw? Kinangan bang himuong issue ang pagchat-chat na mo ni Aliyah? Nakaya mo sa kong number ang bata, maong akong gitagaan. Mao ba? Oh. Kung tinuod ba gani na, please tabangin noon ko, be. Sa pagtambag atong bata, nga dili gid magpatagagamit sa cellphone. Haba? Lahi na ang kalibutan nga ilang gipuy-an karon ni Ada. Nana sila may butang sa lugar diin. Naglibot ang tentasyon. Mga teenagers karon, init og dugo. Og wa matago nato nga lahi ang batasan o kultura nga namatan nila ni Aliyah. Dili question para nila kung magminyaw sila sa'yo. Simba ko lang. Dili na ito mahibawan. Magkasugat niya sila mga tao o mga batalon nga parehas nila. O niya arisgado nga manguyab. Kay obvious yun baya kayo nga maayo og dagway ka na si Aliyah, di ba? Kaibganan. Gani. Simba ko rin ikaw. Simba ko. Naon niya arisgado manguyab niya. Bisag sa cellphone lang. Patay na ko, anak. Ha? Ganong ikaw may mamatay? O ganong kinanglan mang yun nga mamatay ka? O sa may rason? Ganong mamatay ka? Sorry. Ganong. Ano sa man? Naligas. Ha? Naslide lang akong dila, ok. Ay, ito nga taging pating kahulugan. Unsa man kay. Imong dila siguro. Tingali, ikaw ang kagsaging ganiha. Kakaon kag panit mo to, naslide. Matikaon. Ay, ang bota ko ipasabot ba? Ano sa man? Nga kuan, nga mao'y mamatay, mao ang kuan kanang damgo o pangandoy. Ang ilang pangandoy o damgo nila ni Aliyah, nga kuan, makahuman gyud sa pag-eskwela. Kung mabuang na niya siyag uyab-uyab, di ba? Malibot ako ipasabot. Yun niya, magkunta kayo mo, no? Oo. Taon, palihog lang ayaw tao kalimot sa pagkuan niya. Saman? Paghatag niya sa mga maayong tambag yung taon gaw. Biisay. Biisay? Bangag sa ilong. Makalaong giga na gaw. Akong tambag mayug ko. Muhangyo ko man ako sa dili gaw. Naasa kong kasing-kasing ang dakong tinguha sa paggiyagyod ni Aliyah. Ano dili masimangad to sa kanang kapakyasan ng tanan. Ang tanan gini mo mga paningkamot nga ano bang gitambayayungan sa ninyong duha ni Auntie Merced. Diba? Nagtambayayong din mo. Mao nga, laumi gaw. Laumi, ya kung unsa man kadako ang imong tinguha aron dili mawa sa sama sa buwa ba ang tanan nimong pagsakripisyo para gyud mahawas ang mga kabus nga parehas ni Aliyah ngadto sa kalisod, sa kalisdanan. Na ako gaw. Ya kanunay, naa si mong luyo. Salamat kay gaw. Oo. Daghan kay salamat. Dako gid kay nga ako magsalig nimo. Tawad kay, sud sa daghang higayon, ako na matulan yun ang imong pagka doon nagibaruganan. Kana gaw. Kay sultihan di ka gaw. Ang imong advokasya, akong advokasya. Ang imong misyon, akong misyon. Imong gugong kabangag sa ilong. Ang imong kalipay, ako sa kalipay gaw. Ang imong garbo, akong garbo. Maong kanunay ginakong ampingan ang imong pagbati. Ngan nga, mao o usara ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Salamat gaw. Imong kabangag sa ilong. Hilom na gaw, bangag sa ilong. Pero sa kato imong giingon? Ano man? Gagihangyo ni Aliyah nimo? Nga tudluan ko na ako siya kung unsaon pag-vlog. Vlogging ba vlogging? Gusto mag-vlogger? Tawa mo ka. Sabi ka tawa na.
Sus, abi man ako kung sa iyang gipangayo ni mo eh. Na-relieve na kagaw. Na-relieve ka na. Aw. Kaya gini ha, gawas mo ng pagka-polluted mo ko na una, di ba? Ikaw ra? Bati mo gina ko. At first ba, di ba? Bantay ka sa imong pagtuo ba? Sa dihang giing na taga nga. Mitchat na ko sa Aliyah. Ano? Tinood no? Yes. Daan pa ko? Dili ko mamakak. Pero mabasol balik ko nimo? Ha? Makabasol ka balik ako? Nalimot ka sa gibuhian ni mong pong sa nangaging mga adlaw? Nga kung nahitabo pa nga nahingkod ang pangidaron ni Aliyah, imugid siyang... Erase! Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kani news sa RMN Drama.